So yes mga kabaga nata karon mag-relax sa tanon na ako sa bukid karon so naka-decide ko nga maghumba ko og nangka kay nag-crave. So namay daghang bunga ang nangka so kinahanglan linghod atong kuhaon. So yes di kita mapahuli so nangat ni kat ko sa nangka so wala na ko gipakita ang kat pinakita ako ang kigol. Oo, ang igsuon ni kigal. So karon so nahuman man na tagpang nangka, syempre ato ginagipanitan ato gitak-ang kawagpanit. Okay, di man pwede nga dito na tak-ang na siya. So mao na amo ang abuhan, dirty kitchen o Bisaya. Pues, ang ato po na siyang sagulan og lubi. So, di po na pwede nga dito na itong sagol. Kinahanglan sad, no ato agyo na siyang buntan. So, nagbunot ko rin og lubi mga kavega. So, ianingon ang pagbunot og lubi. So, kinahanglan, dili ka mag-kiat-kiat, kay basin ang mabunot ana ang imong kinabuhi. Maputol imong kamot simbako. So, kinahanglan yun nimo. So, ang nakarelate ani, ang katulad yung mga kabaw, mamunot og lubi. Kaya ang katong uban, kusog raman magpalubi. Again, so mao ni ang aningon ang pagbunot og lubi kinahanglan dapit sa lubot mo na kuhaan nimo o na dayon pagkahuman ana wala na ka magkuha sa panit sa lubi no kay mao ni atong gamiton ato man ning kaguron after ani mao na atong isagol nga tuno so tuno is humba nga nangka ni niagi akong manghod hawa sa diha kay nag-vlog ko so ikani siya kani mga kavega is kinahanglan ato ani buntan okay dili po ta pwede mo sagol og butong kay tinunuan man ni siya tunuan ang nangka mo na siya humba ang term ana niya kay basta lami gyud ni siya dili gyud mo magmahay magpangiyod jud kun mas kalami so inani lang ta ato nang siguro paspasan oy dugay kay ko makabunot og lubi mao ani gyud ni siya mga kavega so basta nahumanan ni siya og bunot og lubi og syempre sad magkagud ta og lubi no kay ato pa man ang tunuon then after nato ato na siyang isagol sa ato ang okay nangka so mo na atong isagulan og mga lamas luya ato nang sagulag sili bombay mga powder pepper no mo na siya ang nangka nga porma so ato na siyang gitunuan then after ana ato na siyang ibalik og takaang sa kaldero okay then mao na ni ang ato ang finished product no nga lamian nga humba din nangka dito nunuan di ba ra so once again so ato ni siyang tilawan no again makatilaw gani mo ani nga nangka nga humba is magpangiyod gyud mo sa kalami once again this is Miss Cynthia Miss Alala